may buntag, sa tanan na napod kita sa light them with my word ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko. So atong niaging gospel, makita nato nga ang usa ka tunto nga dato, no, nga iyang gipalabi sa pagbuhat og dako nga kananaang storage or bodega sa iyang abot nga kananaang daghan yung ay abot niya na moabot nga ni pila ka tuig. Kung gusto siya maglipay-lipay, mag-inom-inom na lang siya, magpahulay ug uban pa, ug istoryahan siya sa Ginoo tunto. Karong gabi kuwaon ako ang imuhang kinabuhi na kinsa may magpahimulos sa imuhang bandi karon. So brothers and sisters, mao kani ang ato ang kananaang natun-an nga ang imuhang gipili, pagpili nimo sa imong kinabuhi, kinabuhi kung unsay imuhang mahinungdanon, no, kaayo sa imo. So mo nay mo hatag kanimo og asa kadapit sa gingharian sa langit. Kana og napakailuna og tuwa pa dito sa kanang purgatorio og moderitso ka dito sa impierno. So dako yung kayong kalipay nato nga ang ato ang bahandi nga atong kanan ang gipili ug ang atong himo nga mahinungdanon gayud kayo mo gyud ang ato ang Ginoo. Ang Ginoo nato sa bersikulo 32 niini ato ang ebanghelyo karon magahatag gayud nato, no, nga assurance o promesa nga dili gayud ikaw pakyas, dili ka ma-disappointed, maimo gayud ang gingharian sa langit. So, wanto kita sa ebanghelyo, no, kaya itong ebanghelyo kinutlo man sa kapitulo 12 ni San Lucas versikulo 32 hangtod sa 48. Pipila lang gayud kaninyo ang nagasunod kanako, apan ayaw kamo kahadlok tungod kay pagbuot sa inyong amahan nga paharion kamo sa iyang kingharian. Ibaligya ninyo ang inyong mga kabtangan ug ihatag ang kwarta ngadto sa mga kabus aron makatigom kamo og bahandi didto sa langit. Dili gayud kini makuhaan o madunot tungod kay dito walay kawatan ug walay makaduol ug walay gagmayng mga mananap nga makakutkot niini. Kay kun asa gani ang inyong bahandi, atoa usab dito ang inyong kasing-kasing. So, sa versikulo 32 dahi hangtod sa 34, naghisgot siya ang ato ang Ginoo nga dili gayud kita pakyason sa iyang ihatag kanato nga gingharian dayon. But na siya'y requirements, na siya'y ipaabot nga nato, ibaligya nato ang atong tanang kabtangan ug atong ihatag dito sa mga kabos. Asa man nato ni nadungog ba ni nato katutuang panag-ingnan pod sa usa ka dato nga batan-on nga iyang duulan si Jesus siyang unsaon ako nga makaangkon ako sa gingharian nga dayon. Humana naman ako gituman ang napulo ka sugo. Ingon ang Ginoo, usara gayud nga wala pa nimo nabuhat. O balik ka dito sa inyo, ibaligya nimo imong tanang kabtangan o ihatag sa mga pobre o balik dinhi kanako, sunod kanako kay maimo ang gingharian sa langit. Sumuni ang gitudlo nga nato, no? Maunsa day ang ato ang gingharian nga ihatag sa Ginoo na iyahang requirement, na iyahang gihatag kanato nga pagasundon. Mao ang pagbaligya day sa ato ang kabtangan o ato ang ihatag sa mga kabos. Puro dili literal, dili nga kanan ang kabtangan ngayon, no? Kung ibaligya nimo imong negosyo, imong kabtangan na kinsa pa may unsa pa may imuhang investment nga kinrahay nga makakwarta ka para ihatag sa mga kabos. Kung ibaligya na nimo tanan o usa ka negosyante, no, o usa ka mag-uma, o usa ka
kanana ang naiimuhang investment o asa dapit. Ang buto sapot ini ibaligya nato ang atoang kasing-kasing. Ibaligya nato ang atoang pagka kanana ang mahigugmaon sa ato ang bahandi, attachment nato sa atong bahandi. Kay man siya sa verse 34, kay kun asa gani ang inyong bahandi, ato ang usab dito ang inyong kasing-kasing. So ang ato aning paghigugma ini pareha sa usa ka dato atong niaging simana nga ebanghelyo, nagtukod na noon siya og kanang dako nga kanang budiga nga unta iya untang ibaligya unta to ang ihang kanang abot sa umahan mas barato para daghan maka-afford nga mga katauhan sa Dios or mga kabos. O na sobra ipanghatag na lang kay sobra-sobra man. Muna siya kaya nga naman nahigugma siya sa iyang bahandi. Wala siya mahigugma sa Ginoo sa iyang mga katauhan. Muna siya ang pagka mahigugmaon sa bahandi tuapod ang imuhang kasing-kasing. Ang buto sabot dahil sa Ginoo nini nga ang imuhang ibaligya, ang imong attachment, ang imuhang pagka kanana ang mahigugmaon sa imuhang kabtangan, sa imong bahandi, sa imong abot, no? Ibaligya kana ang imuhang kanana ang mahigugmaon sa bahandi diri sa kalibutan, dili ang bahandi dito sa langit, ang kinabuhing dayon, ang gingharian sa Ginoo nga naghatag kanato nga panag-ingnan nga kini gayud ang ato ang pagaangkunon, ibaligya nato ang ato ang mga bahandi diri sa kalibutan, attachment sa ato ang bahandi o ihatag sa mga pobre, ihatag sa mga kabos nan maimo gayud ang gingharian sa langit. Moto kita sa bersikulo 35 hangtod sa 36. Mingon pa gayud si Jesus, pangandam kamo sa tanang panahon aron dili kamo makalitan sa pagbalik sa inyong Ginoo. Sundan ninyo ang sulugoon nga naghulat sa pagbalit sa iyang agalon nga mitambong sa kumbira. Nagbantay sila og wala sila nila palunga ang ilang mga suga, busa bisan unsang orasa moabot ang ilang agalon ug manuktok sa pultahan, mablihan niya kini dayon. Bulahan kadtong mga sulugoon nga sa pag-abot sa ilang agalon nagtukaw ug nangandam. Ang tinuod patambungon niya kadtong mga sulugoon sa iyang kananan ug siya mismo ang magsilbi kanila. Bulahan gayod sila kung maabtan nga nangandam sa ilang pag-abot. Bisan sa tungang gabi sa kadlawon, timan ininyo kini kung may baluan lang sa tagbalay kung kanus amabot ang kawatan, bantayan gayod niya kini aron dili makasulod sa iyang balay. Busa pagbantay gayod kamo tungod kay sa oras nga wala ninyong pabuta, ako nga anak sa tao moabot. Sa kuno'y ikaduha nga kanana ang atong pagabuhaton, gawas sa ato ay baligya ang ato ang garbo, ato ang attachment o uban pang mga kananaang kalibutanhon nga mga butang, kalibutanhon nga pagigugma sa ato ang kaptangan. Kung sa kuno'y kaduha, ay kaduha magbantay, mabantayon sa ato ang kinabuhi nga unta dili kita masugama nga maamtan kita ni Kristo pag-abot niya sa ikaduha niyang pag-abot. Naa kita diha sa iyang gipatuman sa ato ang kinabuhi. Ingon bitaw siya, magbantay kamo o ang inyong amahan, ang inyong kananaang ang inyong agalon ni adto og nag-apil sa kumbira, dili nato mahibawan og kanus asya moabot. Sa una mga good brothers and sisters, ang ilahang mga kanabitawng balay, wala sila'y kandado pa, wala sila'y lock,
wala sila ilang kananaang gamiton nga maabri nila sa gawas, ug gawas sila ug mulakaw sila. Kinahanglan nga naagyo sila sulugoon nga ipabantay nila sa ilang balay sa pag-abot nila na ay muabli nila kaya ang ilang lakto ama sa sulod. So brothers and sisters, mo kani ang panag-ingnan nga usa ka sulugoon. Kita mga sulugoon lamang sa ato ang kinabuhi. Nga muabot ang Ginoo, manuktok, kinahanglan mablihan nato. But dili nato may bawaan o kanas muabot. Sama kuno sa usa ka kawatan nga mosulod sa atong balay, dili nato may bawaan kung karon sa mangawat. Kung may bawaan pala nato o karon sa sila mangawat nan makaandam kita, no? Apan dili kuno may bawaan o karon sa moabot ang ato ang kananaang master, ang ato ang Ginoo mo nang pagmanuktok siya o kananaang tungang gabi naa kita diha andam para pag-ablikan niya. Muna siya nga pag-andam kamo ang inyong mga sulo, inyong mga suga. Dili kamo mga tulog, no? Pareha tong panangingnan sa napulo ka berhen. Kung sa nitabo sa upat man siguro to ka berhen. Virgin nga kananaang kulang og lana ang ilang sulok. Munang mangayo sila sa ilahang uban nga mga berhen pod nga gihatagan pod og kanang kay gayunan nga magsilbisyo, gadala silang sulo apan gibalibaran sila basig kita na noon ang mawad-an og tanan o ganang lana. Mas may pa muli mubalik kamo dito sa lungsod ug magpalit kamo og napay-abli. Kung sa nitabo nakaabot ang kanang bridegroom, nakaabot ang Ginoo, apan wala sila diha, nanuktok sila, wala na sila ablihi. Wala kami kaila kaninyo. So brothers and sisters, ikaduha day nga requirement nga kita makaangkon nato ang gingharian nga gihatag sa Ginoo kanato is mabantayon kita, no? Ang atong kinabuhi di ay nga wa pa nato mahibaw-i ang atong Ginoo moambot samtang nagpuyo kita sa kinabuhi nga gihatag sa ato ang Ginoo dinhi sa kalibutan. Kinahanglan gayud di ay mabantayon kita. Dili kita magpalangay-langay. Dili kita tintal sa mga tentasyon. Dili kita mag-adto sa mga hinangal nga binuhatan. Dili kita manlupig sa ato ang mga kauban sa ato ang ang kinabuhi sa buhat sa ato ang trabaho. Muna yung siya nga basin o paglakaw nako unsa inyong buhaton basin inyong lupigan ang mga tao nga among gipiyal sa inyo. Inyong mga sakop sa inyong panimbalay, inyong asawa o bana o inyong mga anak, basin biya dili ninyo ayuhan o pag-atliman. So yun siya magbantay kamo tungod kay ang oras ug takna nga muabot ang Ginoo, dili gayud ninyo kini matag-an. Kay ako anak sa tao muabot o dili ninyo may bawaan. So brothers and sisters, basig mapakyas kita. Bisag atong gihatag o apod-apod ang ato ang mga kaptangan o uban pang abot apan og kulang atong maintenance sa ato ang pagbantay sa ato ang kinabuhi. Moabot og kalit ang atong Ginoo, dili gayud nato kalikayan nga mapildi gayud kita. Dito kita sa impierno paingon, brothers and sisters. Sa verse 41 ingon siya, nangutana si Pedro, Ginoo, alang kang kinsa man kining maong sambingay, kanano mo ba nga imong mga tinunan o sa tanan? Gitubag siya ni Jesus, dili ba kung kinsa ang masaligan o malamon nga sulugon mauman ang pilion sa galon nga mooy magdumala sa kauban niyang mga sulugon? Siya ang maghatag kanila sa ilang pagkaon sa hustong oras. Bulahan katong sulugon nga sa pagbalik sa iyang agalon, maabtan nga naghimo sa iyang buluhaton. Sigurado gayon nga padumalahon siya sa tanang butang sa iyang agalon.
apan alaot katong sulugoon nga paggikan sa iyang agalon maghuna-huna na kung dugay pa ba mubalik ang iyang agalon, busa magsugod siya sa pagdagmal sa iyang kauban nga mga sulugoon, malalaki man o mababay, o magpagusto sa iyang pagkaon, pag-inom o paghubog. Mabot ang iyang agalon sa oras nga wala gayod damha, o grabe ang silot nga iyang ipadangat. Iuban siya sa mga tao nga dili kasaligan. Ang sulugoon nga nasayad kung asa ang gusto sa iyang agalon apan wala matuman niini, daghan nga kastigo ang iyang mahiaguman. Ug ang sulugoon nga wala masayod kung unsa ang gusto sa iyang agalon ug nakahimo sa iyang mga butang nga dili mayo, kastiguhon usab apan jutay lang. Kay bisan kinsa nga gihatagan og daghan usab ang pabuton gikan kaniya. Mas daghan ang pabuton gikan sa tao nga gihatagan og daghan. So brothers and sisters, ang ikatulo day nga kanana ang requirement o gihatag sa ato ang Ginoo nga kita serbisyuhan nato ang ato ang gipiyal ka nato, no? Kay mga stewards kita, pag lakaw sa ato ang Ginoo, iyang gihatag ka nato, gipiyalan kita. Kung maayo ang ato ang kananaang abilidad, naay ato ang salapi, o naay atong katungdanan, no? Serbisyo, dako gayod ang iyang katungdanan, dako gayod ang iyang gipiyal ka nato, no? Leader kita sa nasod, o leader kita sa atong panggobyerno diha sa ato ang kananaang syudad o asa dapit o kita leader diha sa simbahan o unsay ato ang mga serbisyo diha, dako pod ang iyang gihatag kanato nga katungdanan, dako pod nga iha pong gina kananaang expectation niya sa ato, no? Dako po kayo ang ihang kananaang gipaabot diha kanimo, no? Mo na ingon siya nga sa verse kananaang 48, ug ang sulugoon nga gihatagan og daghan usab ang paabuton gikan kaniya, o katupod nga daghan ang paabuton gikan sa tao nga gihatagan usab og daghan, no? Nga wala masayod kung unsa ang gusto sa iyang agalon ug makahimo sa mga butang nga dili maayo, kastiguhon usab apan jutay lang. Kay bisan kinsa nga gihatagan sa daghan usab ang paabuton gikan kaniya. Mas daghan ang paabuton gikan sa tao nga gihatagan og daghan. So brothers and sisters, labi na kita mga lideres, no? Kini gi-address gayud kani kay ingon si kanang Pedro, asa man ni kang kinsa man ni nimo Hesus akong agalon, ako ang master, kang kinsa man ni nimo giistorya o gibilin o gipaabot niya sa tanan, but special mention ang katong mga lideres, katong naay mga kaptangan, katong naay mga abilidad, katong naay mga oras, labi na pagserbisyo sa katawhan sa Ginoo nga dili ra pud sila ra ang mahilangit, but uban usab nga mga katawhan nga daghan kaayo nga wala makaila sa Ginoo, kinahanglan ilahang pag-aatimanon, kay pag-abalik sa Ginoo kita gayod, no? Manubag gayod kita tanan nini, labi na kita nga mga leaders, brothers and sisters. So dako kayo ang ato ang kananaang gipahayag sa Ginoo o gihatag nato og kanang kahigayunan nga unsa may ato ang pilion nining kinabuya, unsa may ato ang gibalyo, unsa may ato ang kananaang gitagaan gayud og pinaka-importante, no? So unsa man day ato ang bahandi ba
nga kana makita nato madunot o madaot sa mga gagmay mananap nga mukot-kot ana or kawaton or bahandi ba dito sa langit nga dili gayud kani makawat o dili siya madunot. Brothers and sisters, kani ang hagit kanato tanan. Ang pangutana, asa man tuod ang ato ang bahandi? Andam ba kita mo baligya nini? Andam ba kita ato kaning ihatag sa mga kabos nato nga mga kaigsuunan para kita mo serbisyo kanila kay dako kayo nga tulubangod nato nga gipangayo sa Ginoo. Labi na kita mga leaders, labi na kita nga naay ato ang kanang kabtangan, labi na kita nga tayo dako nga oras nga ato ang iserbisyo. Salamat kayo ug may buntag sa tanan. Light them with my word. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Don't forget to like and subscribe. O ako pong giawhag kamo nga unta tabangan nato ning ato ang kalihukan nga light them with my word nga daghan pod nga kanana makadungog nini labaw sa tanan masustinto nato ni kay natay mga ekwipo nga kinanglan nato pod ato na pod nga pulihan kay nga daot na mga sa tulo ka tuig nato nga kananang nagbuhat nini nagpaambit nini nga light them with my word kinahanglan na gyud nato nga ato apod nga kanana ang pagailisan. Susuportahan ko ninyo na ay link diha sa katapusan nining video sa GCash o sa BPI account. Palihog lang mayong buntag kaninyong tanan.